Giduso na nga to sa hingtungdang komitiba ang sulat hangyo ni Governor-elect Rosalina Halushos sa ulahing sesyon sa sangguniang panlalawigan nga i-review ang gihatag nga katungod kang Governor Roberto Uy sa pagdonate sa mga nagkadaiyang kabtangan nga iya sa probinsya. Sa pahayag sa transition team, mas gikinahanglan sa probinsya ang mga gipang-donate ni ini nga mga sakyanan ngadto sa LGU Dipolog nga dunay kapasidad sa pagpalit og mga bag-ong sakyanan sanglit mas dako man ang gilangkubang lugar sa probinsya. Ang naa sa atong rules, sa COA rules nato gani nga sa part sa government, sa provincial government, siya mo determine whether kailangan niya, kinahanglan pa ba niya o dili. Ang nakita man gud nato sa mga request, no? Sa mga request nakita nato, like Dipolog City, nanginahanglan sila og additional vehicles for calamities and rescue. Na ang pangutana, nganong ang Dipolog City nga need man mo gibasihan. Supposedly, ang provincial government ang pangutanon, do you still need this or not? Aya siya i-dispose. So nabali man gud. Apil sa gihashasan og mga gamit ang provincial hospital nga gidonate ngadto sa ospital sa Dipolog City. Remember nga ang hospital sa Norte is the only level 2 hospital in this province and a referral hospital. So kinahanglan unta nga ato i-maintain because doon naman na sila yung required mga machine, kining equipment to retain its license and accreditation before DOH. That is why even the DOH is alarmed because our governor-elect also has sent a letter to the DOH about these concerns, and the DOH responded and gave us the assurance that their request, even their request that a certain portion of the funds of 150 million to finance the expansion of the hospital will be realigned to Dipolog. DOH assured to us that that will not happen because it's really for Zamboanga del Norte Medical Center. Giklaro ni Vice Governor Sinan Angeles, wa pa gigamit sa Zamboanga del Norte Medical Center ang mga gipang-donate nga mga dialysis machines o dialysis chairs. Di isab nila buot mabalda ang operasyon sa dialysis center sulod sa Tambalanan. Pero giangko ni ini nga duna sila ilang pagbalik sa gihimong donasyon sa mga ekipo para sa eye center. What we have approved last week, then that's it. Anyway, all the proceedings that you have observed this afternoon, we are open, we are transparent, no? Wala man we have nothing to hide. The 15 dialysis machines are uninstalled and uninstalled. They are not installed and they are not used. Gihimakaksab sa Vice-Gobernador nga ang mga kaalyadong LGU lang ni Governor Uy ang nakabenepisyo sa donasyon sa mga nagkadaiyang kabtangan sa probinsya ug iyasab nga giklaro nga wa gihurot pag-donate sa probinsya ang mga ekipo ug daghan pa ang nabilin nga magamit sa musunod nga administrasyon. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.